Time to play. Uy, gwapo. Di ako bakla, klak, klak, klak. Di ako sokla, klak, klak, klak. Nililang klak, iyong paningin. Babae mo ko. Di ako bakla, klak, klak, klak. Di ako Hi, love. Hello, love. Gusto naman ka, eh. Ay, ko love, eh. Bukan ba? Asa ka ron? Pwede tayo magkita? Gusto naman ka diha, oy. Hey, love. Ato sa pikas ba ba? Eh, nakapitong saging. Oh, sige. Alis ako. Oh. Nya, kabulutin mong asawa nga, nani ka dere. Balo to eh. Nanghid gid ko nga pitong saging. Bantay lang ka kay malayugan taan eh. Ay sus, sapat ako balo. Kupa, salig lang. Bantay lang kay mga priso ta. Priso. Nara na to sa kuha ay balaod, pero wala sa tinuod. Masawa yun. Kaya kita tuloy. Hindi mo yun. Gusto mo nangilang ko ito niya. Nya, dayon, sing mapasan ka. Hindi. Oy, madam. Imong bana, madam. Nakita ko na may dito ay. Ako ka tong bana? Oh, lagi mo lagi itong bana. Ay, sure ba? Ako Kung bana unsa ko man to. ka, lagi mo lagi itong bana lagi. Ako nakita na may. Asa mo ko kuyogi to ko? Kung unsa man ka mo muna. Bala ka ay, bala ka dira. Besar, inuna ko nimo. Bala ka. Asa man ta? Bala ka dira ay. Uroy ko pa asa ni. Bala ka. Yahay kayo. Asa na bit mo? Basta kay, inuna ko nimo. Pa. Uroy ko asa ni. Yahay ba? Uroy ko ba asa na bit? Hala, imong asawa oh. Daan palagi kong ani. Agil siya. Ya, kung mag-i-explain ako sa'ya. Ay, Sige, sige, sige. Saan mo dato ni Ron? ay, naglakaw. Ako'y bahala i-explain na niya. Oh, anong tawa kita na kana? Namay imong asawa oh. Bala ka dira. Tara man din tawa na diri oh. Nganong nag-ingon-ingon pa kanong kag saging, nya wala ka uli natugan sa saging. Stick kag yatay ka. Ikaw tawhan ka. Ikaw tay, nganong ipakita ka sa kung bana na naman ay asawa. Maadto na ko. Let me explain. For what? Sorry for what I did today. Sa iluwa ko, kung Kana- saan nabuhat sa mga karon. Kanay mo nawong. Sige na kung pa kuan sa imong pasaylo nya mga busar ka nako. Wala, di na ako truhon, promise. Ay, kuya. Please. Please, pasaylo ako. Please. Pasaylo ako. Please. Forgive me for what I did today. Bahala kang tawhanan ka. Asa pa ba siya paingon? Ako nga ba ang tunay mong minamahal? Ako nga ba Inani na lang dai ni. Perminti na akong pasakitan. Di na ko mausab. sinabi mo? Stick to one na lang gusto kong crush. Akong mahalaga. Payo na ko sa mga babae dira kanang Hindi mo kayang dili dayon mo sa halik sa usa ka lalaki. Ila-ilahon nila. Kay sama na ako nasakitan pag-ayo. Yo, yo, yo. Di ka crush ng crush mo. Hindi ka naging priority. At higit sa lahat, hindi magiging kayo. Shout out time! Shout out din ako no, classmate din ako si April Rose Kaupan. Hi. Parang waray. Mas low. Nang waray. Luka ng waray day. Shout out nimo. Po-vlogger ni Boss Glyn. Ariel ka naman. Shout out din ako si Ariel Canono.
Then shoutout po din ako ang coworker niya si Gisano nga si Marlo Villaveles. Kaning tisoy nga bata pero way uyag. Shoutout nimo. Please support our YouTube channel and Facebook page. Kulong Vibes!